akong pagpahuay. May nag-doorbell. Lain sad ay naghatod sa iyong kagalingon na ako. Not bad. Huwag makapahuay. Snacks. Akong pasudlo ng akong snack. White tao na rin isa ko sa gate. Wala tingali pa kapaabot sa kumpaan. Pagkaon ang tatiro na kalusot pa. Isira ko na nagpalit ng putahan sa gate. Mubalik ko sa... Kamusta, Regala? Ella? Miss me? Nalangkat ko na ang imo. Kinahanglang mamatay ka, Juan. Dili ka makapasanay. Ako lang ang may katungod nga musabwag sa akong gahong. Hala ha! Grabe siya oh! Kung masyat sa unaw, mauno niya yung nakita sa iyong pagmata. Oh, ina friend! Oh, Ay, shocking mo kagnaw, Mercy. Ilamay! Nano kung nakasaway ha? Gwapo! Gwapo! Dili. Guwapa. You shut up! Huwag mo makakita! I'm resting! Sas! Asa naman ang pahuway ni Mugudjuan kung madidbol na ka? What? Shut up! Ganon nili ka mag-una kung ganahan ka. No? Pwede na siya kung magdungan mo. Oh, unsa? What? Dungan yun in English, Bisaya. Hilo mo eh! Hoy, Di halata. Wow! Mauni ang inyong mansyon, Mikael? oh my gosh! Sis, bongga! Naginsot! Kada ko sa iyong mansyon. Wow, kanindot yun! Ela, dali na! Soda, dali pa dali! Nindot tayo dali! Dali na. Makapili ka mo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga lawak nini sa ikaduhang andanan ni mansyon. Bisan asa ninyong gusto, pwede na. Gawas lang sa ikatulong andanan. Ay, kini akong ganahan. At ko dito sa tumoy, ha? No, no! Ganahan kong tumoy. Ako dito. Out di ay. Sige. Ay, huwag ako sab. Dito kong dapita, oh. Magpili na ko, Mikael. Huwat, uy. Garas ka pa na Tama, kuma. uy. Sige ka. Uy, huwat. Ano ato mo sa kwarto nga napilian? Mi amor, dali na. Ha? Wait. Usutan na. Asa mo? Sa ikatulong andanan, na dito ang among lawak ni Ella. Unsa? Wait ha. Wait. Abi ko ba dili mo pili sa mga kwarto sa katawan na na? Nangarong sa ila at tuman dito. Ha? Ibuta lang ko. Bullshit. Hoy. Iangsa na sabi niya si Ella pa sa painong sa ikatungan daan. Nakakustugi siya ni Ella, Dak. Mas pinalahan ng bayahanan mo, anak ko. Sexy na hot. Hawa ka pala makakita, anak Mikael. Ug kana ang isiguro kung imo makita na ako, Mikael. Diyan na kita sinuwag.
Ha? Nga ano bang ingugwa ka sa mong kaugalingon? Wa. Wa ra. May kasi ka sa parador. May ilaga tingali nga nakasuot sa aparador. Yala, ganun yung log, nalisod. Tinigdaran nga imo nakita din eh. Imo na kini. Dali, isukod kining usa ka bestida. Ayaw. Dili ko. Wa ka ba makauyon? Nindot, pero mahimo pa makapahawayon ako, Mikael. Pasalua pa, naglabat mo gud ang akong oo. Gusto kong mapahaway pag-usap. Sige, mahal ko. Biyaan taon na ka din eh. Gihagan ko ni mo. Ti amo, mi amor. Mikael. Karon nga niya ka na. Dili ka na mahimuwak pa ka na ako. Diyan ka na. Anong ingon ni ini ang nakita mo? Kining tanan. Ang tanan nga nakita mo. Lakip na ang ilang ipanulti. Nakita ko na kining tanan sa kundam ko. Waray buti pasabot kining tanan. Bunga lang sa damgo kini. Akong kahadlok akong gipati karon. Ug wa kay buti pasabot. Isara ko pagbalik kay aparador. Ug breakdown ako. Ipahuwi ko ng akong nawan. May kasi kasasapsud sa aparador. Sa kakaraan ini, may ilag ka. Bakit ka nakasud ni ini? Ako ablihan pag-usap aron mo gawas ang ilaga. Bata! Ala no? Uy, baya no? Wag mo sa inyo, Mercy. Kaya pa kang natug, uy. Matala ko no? Uy, mulibot na din sa mansyon ba? Atong suwiro ng palibot sa kanindot ining napita, matugra ka, kasayang. Sure, uy, matala ba? Uy, Mercy. Ala ka diha, ngagok baya. Uy, bala ka, uy. Gigotom na ko, gihaw. Ay. Wala, may kusok ng hagot. Uy, baya, nanginanok gyud. Kay tas-taas. Nanginanok gyud. Kay tas-taas kita kito. Gabi na. Naog na ko. Patukos kusina. Kadako gini mansyon na, uy. Kini ang pinakadako nga mansyon nga ako nakitaan. Malakaw pang taas-taas, gikan sa sala, payos komidor. Ura pang kusina. Grabe. Ug ang mga butang. Bongga. Mga mahalong din tanawon. Oh. Oh, sarang.
Parang may giguyod siya na. Mas masana kong lakad ako rin. Parang magkakuna ng iskina sa dili pamatos ko dito. Di lagi-lagi din yung dapita. Doon na lang ang gigika ng stingog. Oh, wait. Ila? Ila? Ikaw na? Anong nakit yung dapita, uy? Nag-usul ka diha. Tan-awar ka din babayana? O katubagaw? Nagpadaig na ka. Uy, girl! Masam na yung style na, uy! Anong, mabit-bit magkaanan atsa? Ay, tugig na. Ako pala gani pag-abot ni mo, mamugha na ka. Masyawang kita na ni mo, uy! Ella? Nagkadoon na siya na ako. Pero wala siya tingog-tingog. Huwag ang iyong buhok. Nagtabon sa iyong now. Horror na horror ang dating, girl, ah? Bagay! Hindi ka nahing gulat ko, oh? Puno na ko na, be. Doon lang ko na mo, ha? Puno na ba? Ay, tunging na. Nanaglakaw na sabkal nagdamgo. Kapo na ko siya. Oh. Oh. Yan na. Og dili mga kasama natapos kinagasugilanon nga naguluhan, abandonado. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Martis Parda Albores, gubo sa direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Jewel Bense, recording editor and detayad soundman Alwin Lacurda. O gani ang mga artista naghatag kinabuhi na itong sugilanon sa papel ni Mikael, Jeffrey Gabunada, Hila o Fatima, Teresa Soria, Mercy, Cecil Nanyusus Cabrera, Eliseo o Cyrus, Oji Kumpok Rakasa, Ursula o Joan, Monica Manlanat o sa papel ni Anissa Martes Albores. Sangal sa RMN Drama, kiniirigala sa kanginan Jewel Bense, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN.